Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang ta. Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di ba? Ready ka na ba diha kay ani-ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw baya kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule. Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang mga taong adunay ubos nga presyon sa dugo kasagaran mo bati og nalipong og naluya. Maluya sila o gikapoy ug ang mga sintomas sa ubos nga presyon usab sa dugo maglakip sa pagduka, pagkalipong, sakit sa ulo, kakapoy, hanap nga pananaw, blackout ug kalibog. Ug adunay mga nagkalain-laing klase sa low blood pressure. Ang pagkasinati sa low blood pressure mamahimong matunga kini sa pipila ka klase. Ug usa na niini mao ang orthostatic o postural hypotension. Usa kini kapag bagsak sa presyon sa dugo tungod sa kalitusab nga pagtindog gikan sa paghigda o paglingkod. Masinati kini kapag ubos sa presyon kung mupalyar ang imuhang lawas sa ayos sa imuhang pagdagayday sa dugo nga kalitra usab nga nabag-o tungod sa puwersa o gravity. Nga diin kini sagad sa mga taong buntis. Nagainom o tambal nga pang paubos sa presyon, adunay sakit sa kasing-kasing o dunay diabetes. Ang postprandial hypotension, kini nga pamatang sa pag-ubos sa presyon sa dugo nga nasinati kini human nga mukaon. Human nga mukaon ang dugo mahiadto sa palibot sa imuhang tinai aron nga masugdan usab ang proseso sa pagsupsop sa mga sustansya ug tungod diini ginaayos usab sa atuang lawas ang presyon sa dugo aron nga makadagayday pag-ayo ngadto na sa ubang parte sa atuang lawas. Ug kung mupalyar ang lawas sa pag-ayo sa maong presyon, mamahimong makasinati og pag-ubos sa presyon sa dugo. Ang neurally mediated hypotension, kini nga klase sa pag-ubos sa presyon sa dugo kung nagpabilin nga nakatindog sa dugay-dugay nga oras o kinahanglan usab nga iayos pag-usab sa ato ang lawas ang presyon sa dugo kung nakatindog og dugay. Tungod kay malisdan man ang ato ang lawas nga masaka ang maong pagdagayday sa maong dugo ngadto sa atong utok tungod sa puwersa usab sa gravity. Usahay medyo malibong ang atong nerves sa atong kasing-kasing o ang ato ang panghuna-una makasinati usab og alta presyon kung hinungdan usab labi nang mobaba ang presyon sa dugo. O kinsa mamahimong makasinati nining low blood pressure. Ang tanang tao mamahimong makasinati og ubos nga presyon sa dugo. Apan mamahimong taas ang risgo nga makasinati nini ang mga nag-edad og 65 pataas, nagainom og mga gamot o mga tambal nga pagmintinar. Dunay sakit sama sa Parkinson's disease, diabetes ug pipila ka kondisyon sa kasing-kasing. Ug sa mga pangutana kung tinuod ba nga maoy hinungdan sa pag-ubos sa presyon sa dugo ang kakulangon sa tulog. Ang kakulangon sa tulog makahatod kini og pagtaas sa presyon sa dugo ug dili magpaubos. Ang pagkalipong o pagpanghanap sa imuhang pananaw nga masinati gikan sa kining mabitin ka sa pagkatulog mamahimong hinungdan usab sa kalit nga pagtindog gikan sa imuhang pagkahigda mao na ang hinungdan ug sa mga pangutana kung ang low blood ba susama sa anemia. Base sa mga gihimong pagtuon, ang low blood nagapunting kini sa hina nga presyon sa dugo samtang ang anemia nagapunting sa kakulangon sa hemoglobin diha sa dugo. Managlahi ang duha ka kondisyon nga gikaingon ug managlahi usab ang pagtambal niini.
apan mamahimong maghatod kini og magkaparehong epekto sa lawas sa tao tungod kay pareho kining dili makahatag og tamang supply sa oxygen sa nagkalain-laing parte sa lawas. Dugang pang mga health tips ang among pagatukion sa pagbalik sa atong programa. Excellent health, excellent life. EXL Makabuhay Plus. Ako si Teresa Herona, 42 anyos, mati Caguay, Surigao del Sur. Kapi akong lawas, labad akong ulo. Natingala ang akong mga amiga o nakagamay akong buhok. Akong gikuan sudlay, nangahunhon. Nakakuha ng doktor nga, lupus kong sakit, dili na ko kalakaw. Natingala ko sa uman na kay pagkabuntag ato, nakabati desa sa radyo. Matong pag-abot, ipatumar ko niya og EXL Makabuhay Capsule. Salamat sa EXL Makabuhay Plus na ayok ko. Ang EXL Coffee Mix 17-in-1. Puno ng mga likas at makapangyarihang sangkap tulad ng native purple corn, arabica, spirulina, ginseng, ginger, turmeric, ganoderma, mangosteen, malunggay, cinnamon, guava at rose hip. Kasangga natin para sa kalusugan. Switch sa EXL Coffee Mix 17-in-1. Kahit gaano kahirap ang iyong pinagdadaanan ngayon, huwag kang bibitaw. Laban lang. Go for health. Go for life. With EXL, may buhay sa makabuhay. Mga kamakabuhay, parang kamo nagpaminaw din sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee Mix 17-in-1 The Wellness Blend ug EXL All-in-1 Skincare Oil. Atiging sa gihapon inyong makauban alang sa health tips for the day. Ang mga aplikasyon nga natural nga buhaton sa ato ang panimalay alang sa ubos nga presyon sa dugo, pananglitan sama sa pag-inom og daghang tubig o pagdugang sa konsumo sa asin. Ang sobra nga dehydration sa lawas, dili balanse nga pagkaon, pipila ka mga tambal sa presyon sa dugo, mga diuretic nga tambal o dili aktibo nga dugay nga panahon na usab o pagpabilin sa init sa dugay nga panahon hinungdan sa ubos nga presyon sa dugo. Ang pagkalipong, pagkaluya o pagkalipong nga timailhan sa ubos nga presyon sa dugo. Nagpahinabo kini sa usa ka pagbati sa kalit nga pag-agos sa dugo sa lugar sa ulo. O adunay mga temporaryo nga pamaaging nga maayo alang sa ubos nga presyon sa dugo diha sa tuang panimalay. Bisan pa kung ang kahimtang magpadayon sa dugay nga panahon, siguraduhong mapuslanon ang pag-adto sa doktor. Karon atong hisgutan kung unsa ang mga kinahanglan nga masayran bahin sa kining pag-amuma o pag-alaga bahin niining adunay mga presyon sa dugo nga ubos. Ang normal nga presyon sa dugo kinahanglan nga 120/80. Importante nga ipabilin ang presyon sa dugo sulod sa normal nga range. Kung ang imong presyon sa dugo kanunay nga ubos sa makadiyot, panahon na aron ayuhon kini. Busa, unsa ang maayo alang sa ubos nga presyon sa dugo? Kinahanglan ang mga bitaminang B12 ug E nga makatabang sa pagpataas sa ubos nga presyon sa dugo. Ug aron makuha kini nga mga bitamina, kaon og mga kamote, itlog, gatas, keso, ug isda. Ug makakuha ka usab og mga suplemento niini nga mga bitamina pinaagi sa pagkonsulta sa imuhang doktor. Ang kape, usa ka dako nga gikanan sa caffeine nga temporaryo nga makapataas sa presyon sa dugo. Asin nga adunay tubig, isagol ang tunga sa kutsarita nga asin sa usa ka baso nga tubig. Alang sa asin nga tubig, buhata lang kini kung adunay kalit nga pag-ubos sa presyon sa dugo. Ang presensya sa sodium sa asin naghimo nini nga usa ka kaayo nga solusyon alang sa pagpataas sa presyon sa dugo. Bisan pa ayaw kini sobra nga paggamit tungod kay ang sobra usab nga asin mahimong peligro sa kahimsog. Ang ginseng mahimo nining imnon tungod kay nagpataas kini sa presyon sa dugo sa mga tawo nga nakasinati og ubos nga presyon sa dugo. Bisan sa ubos nga dosis apan sa taas nga dosis usab kini makapataas sa presyon sa dugo nga sobra busa kinahanglan nga kasarangan lamang. Likayan ang dili maayo nga mga carbohydrates. Ayaw laktawi ang mga pagkaon og likaye ang pag-inom og ilimnong makahubog. Og mas labing maayo kung aduna kay adlaw-adlaw nga pagtumar sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement tungod kay kini usa ka multi-herb food supplement nga gama gikan sa mga bitamina ug powerful active herbal ingredients nga puro natural, halal ug vegan.
O gana ang naglangkob sa atong programa, hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung duna mo'y mga pangutana bahin sa ato ang mga produkto, mamahimong tawagan ang hotline 0917-728-1434. Kini si Ate Ging, moingon kaninyo daghang salamat, makabuhay nga adlaw. Ipabilin ang kahimsog sa panlawas. Halina't magmakabuhay. Tumigil, muling